Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kamumutuon sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayluay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong Katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultiyon sa kaalam, non potest esse Deuteronomium quenum subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kung waas kamatuuran ni pasukan. Ang atong Ginoong Hesus na higugma pag-ayo sa mga pulong sa Diyos. Kaya matod pa niya, amahan ko nga akong mga tinunan balaan na sa imong mga pulong, ang imong mga pulong maong kamatuuran. Kadtong mapabilin sa akong mga pulong, masayod sa kamatuuran, ug ang kamatuuran, magaluwas kanila. Nana San Juan, Kapitulo 8, Tudling 31-32. Atong sundan sa mubo nga pagampo. Sangan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan. Pinagi sa nga ni Jesus sa Juan 15:16. Si Jesus mingon bisag unsang butanga nga maayo inyong pangayuon sa akong amahan. Ihang ihatag kaninyo kung kamo magadala sa akong ngalan. Lang itong amahan sa ngalan ni Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo ay imong kaalam nga Diyos nun nga among gitunan kanunay nga kini magamit namo sa pagpaambit sa uban nga nagkinahanglan. Losa usab kami Ginuos makatalagman labi na sa gubat, linog, nagkalalaing dapit sa kalibutan nga naghatag hulga sa kalinaw og daghang kinabuhing nakalas og nakaangin sa panginabuhi sa daghang mga nasod nga madulduol sa mga nasod nga gubat. Gakinim among gipangayo uban sa panabang ni Santa Maria Birhen lang itong inahan. Iyan po mo kami mahal nga inahan, Santa Maria, aron madawat na mo ngamong gihangyo gikan ni Jesus nga imong anak. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usa sa dakong problema sa kalibutan may tungod sa pundok sa tinuhuan kung mga iglesia nga gitukod. Ang daghan nato makaigsunan nga tagan nato due respect nga nagtukod og laylay mga pundok with the confidence and faith nga they would be approved by God. Kanang mga magtutukod o mga pundok-pundok sa tinuhuan, doon na sila dakong paglaom nga kini aprubahan sa Dios, ikapahimuot sa Dios po sa ato ning padayonon matud pa sa uban nato mga kaigsunan. Usa kay gayon, usas mga tinunan ni Jesus mingon magtutudlo. Doon ay tao nga among natagbuan o among napaminaw nga kini siya nag-ayog masakiton pinagi sa imong ngalan. O gining tawhana nagwali sa maing balita, mga puong nimo gigamit aron sa pagtudlo sa mga tao. Apan kami gibatig kabalaka kay wa man ni magpasakop kanato. Mubuot ba ka Ginoo nga amon siyang padlungon? Si Jesus mingon dayon ayaw. Kay sultihan ko kamo ang dili batok nato, kauban nato. Pero kadtong makigbatok na kanato, dili na ato.
Sa Ginoo doon ay clarification and affirmation, pero provided sa to pa doon ay kondisyon nga kung doon ay magtudlo, magwali, magampo para sa kayuhan sa mga sakit. Kung kanang tawhana maayog kabubuton, kinahanglan nga magtuman siya sa pagbuot sa Ginoo. Kaya ang Ginoong Hesus mingon man nga, ang mamati sa akong sinugo sa akong iglesia, namati ka nako. Pero kadtong nagsalikway kanila, nagsalikway ka nako. Kadtong wa mamati kanila, wa sad mamati ka nako. O wa sad mamati sa akong amahan. Pero kung mamati sila sa akong sinugo, namati sad sila kanako. Na San Lucas 8:16. Mao na ang pangutana, wa pa nato matubag. May kahimuot ba ang Dios? Nining nagkalalay mga pundok-pundok sa mga pagtuog tinuhuan. Ang tubag na sa Biblia, na sa San Juan 10:16. Nga si Jesucristo nga atong Ginoo mingon, aduna pa mangkoy daghang makarnero wala pa masakop nining turil o panon. Nga kung sila magpatalinghog sa akong tingog, ako silang dadon. Or mahimo silang usarak kapanon so sa kamagbalantay. San Juan 8:16. So, kung atong ipalugdang ang mga pulong ni Kristo, dili siya mahimuot. Tungod kay ang maong mga tao nga magtukod og pundok-pundok, nya dili mo paduol ug mo dugtong sa matuod nga iglesia, ang mahitabo daghan ang mga panudlo nga dili na mahiuyon, dili na matukma sa kabubuton sa Ginoo. Nga na sa Buhat 25:24 nga ang pundok sa usa ka community of Christians ni reklamo nga doon na may gipadaan ninyo Apostol Pablo, pero nakakatag man, nakabungkag man, nakahimo man sa mga pagtulunan nga wa na namo masabot. Inyo ba tong pinadala? Ya diha nga nasayod San Pablo sa kahimtang og posisyon sa mga tao, mingon day San Pablo, wala may magpadala kanila o kaniya. Mao nga sila nakatudlo og sayop kay wala og dili na yataga na mo kagahuman sa pagtudlo. Mao na ang ginganlan natog danger, ang risgo. Bisan maayo tingali ang ilang pagkabubuton, mayong tinguha, pero kung wala sila ipadala, wa sila unction of the Holy Spirit, way dihog sa Espiritu Santo, niya sa dakong kasayon maligas sa pagpanudlo og sayop, og mao nang risko, mao nang kuyaw, mao nang dili gusto ang Ginoo. Mao nga nagtinguha siya sa Juan 17:21. Amahan ko ingon nga ikaw ako usara. Nagiusa ta. Ang akong mga tinunan maghiusa usab. Ang katapusang punto nga atong tubagon, kining doon na ba'y positive effect of these people who are preaching but they are inventing their own religions. Ang atong ikatubag, limited allowance sa gisulti ni Kristo. Ang kondisyon kana ra gyud nga kung sila magtudlo, maghiling o mag-ayog masakiton, niya subay og tukma sa gipanudlo ni Kristo dili masupak. Muna yung Ginoo, pasagdi sila. Pero kung musupak na nato, dili na naato. Mao nga ang summary, ang katapusan nga ingno nato pulong nga angay og matarong nga kanang mga nagkalilaing mga pundok nga nagtukod og mga iglesia muangkon og muila nga sila tinukod lang magtao. Katapusan diha sa Jeremias 14:9, nagingon ang Dios, unsa ba ikaw tao
kusgan ka man. Mayo man ka og salabutan. Nganong naghilak o nagkurug ka man sa kahadlok, kay ikaw dili makaluwas. So mo na nga ang tinukod og tao tungod sa mga musilip nga gahom ni Satanas ug pangilad ni Siyawa, magasulti ginagsayop. Unya di man mahimo. Dili na mahimo. Alang si Dios. Nasa Galacia 1:8 mingon si San Pablo, kung dunay magatudlog pagtulunan nga lahi sa among gitudlo nga inyo nang nadawat, ipatunglo ka ng tawhana. Kung dunay manudlo ug pagtulunan nga lahi sa pagtulunan nga among gitudlo kaninyo, ipatunglo ng tawhana. Galacia Kapitulo 1, versikulo 8. So, mao na ang bugat kayong sinultihan sa balaang kasulatan nga takos magpukaw sa mga kaigsunan nato nga naibaw nga ang pundok o tinuhuan nga ilang ipasakupan tinukod lamang tao. Kay wa na'y onksyon, wa na'y dihog si Espiritu Santo, ang mga pipila ka mga punto nga lagmit mayong paminaon, pero musud ang mga daotang elemento nga way musagang tungod kay dili sila pinadala sa Dios. Hinautunta nga ato ning mapalandong. Og sa pagkakaroon atong paminawon si Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok og maayong gabi kanimo Brad Sok og sa atong mga suki nga tig paminaw niining atong programa ang Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Unya greetings din ako Brad Sok sa usa sa ato ang nitambong sa ato ang gipahigayon nga Catholic Bible Study dito sa Kahagnaan, Matalom Liti, si Bro Domingo Gonzales Lintaw, usa ka Lee Minister sa San Isidro Labrador, Paris Anahawan, Bato Liti. Mayong paglantaw nimo o pagpaminaw Brad Domingo Gonzales. Nya greetings din ako ni Brad Michael Cabunilas o ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba o kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa imong asawa. Mayong pagpaminaw kanaton tanan. Nya diri sa live streaming Brad Sok nga kanunay sa natong naglantaw si Sister Ninia Billy Habraw Hautupat, maayong paglantaw. Ang akong pangutana Brad Sok base aning gigamit sa mga Seventh-day Adventist kay ila maguning ipasangil sa ato ang Santo Papa. Kining Daniel City 25 Brad Sok. Matod pa din og siya musulti sa dakong mga pulong batok sa halangdong uyamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon uyamot og siya maghunahuna sa pag-usab sa mga panahon og sa mga kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon sa katunga sa usa ka panahon. Dinhi Brad Sok mao ni gamiton sa atong mga higalang mga Seventh-day Adventist nga ang papado kuno sa Roma mao gipasabot ani nga nag-usab sa balaod. Unsa may atong katin-awan ani Brad Sok nga ang Santo Papa man daw ang gipasabot ani? Dili gyud ang Santo Papa mo'y natumngan o natukma niya nang ibasa na sa Daniel City 25. Kay usama ni ka Pangulo sa kalibutanong pamunuan, si Antiochus Epiphanes IV. San Antioco Epiphanes IV. Sa ito pa ikaupat na ning Antioco. Mao ni siya ang may salot o gani iyang gibungkag ang mga pagtulunan sa Judaismo. O gani nag-usab siya sa mga balaod. Gikan sa balaod nga Judaismo o pinaagi na sa balaod ni Hari Antioco Epiphanes IV. Dili ang Santo Papa. Tungod kay ang Santo Papa kanunay ning sabungan sa mga kaigsuunan nato nga mga dili Katoliko kay ilag yung ipahaom ang teksto sa Pinadayag Kapitulo 13, 17, 18. Ang mananap nga mapintas nga dunay numero nga 666 mauning Santo Papa sa Roma. Kay dunay korona niya nga naay Latin statement Vicarius Filii Dei nga kung sumadahon sa Roman numeral
Roman numerals 666. So ang Santo Papa gyud sa Roma mo'y natukmaan ni ini nga mananap nga mapintas. Ang tubag dili gyapon mao. Sa uban nga mutubag niya na, ang ilang akusasyon matok sa Santo Papa dakong sayop kay sa pinadayag 13:17 ang numero mo'y basihan ngalan sa tao. Ang ngalan sa tao mo'y sumadahon nga mutukmag 666. Dili man na ang Santo Papa. Mao man na si Emperador Nero, matud pa ni William Barclay, nga angan nga Kisar Neron sa ikibali sa lingua Ibraika 666. Og ang iya sang taras sa kapintas nga gipamatay nga ilabihan kadaghan, libo ka mga Kristohanong Katoliko gipang-ihaw niya. Pinagis pagdag mga gladiators nga tag-as kay pinuti nga ighapos sa pinuti upat ka mga magligid-ligid og daghan kay mga patay. Og kini siya mo'y katumanan. Iyang numero mananap nga mapintas 666, dili ang Santo Papa. Mao na ato ikatubag sa pangutana nga ang madali-dalion nga dili mo tuki sa kamatuoran lagmit pasaan. Ya si Brad John Purka. Dan salamat Brad Chok. May gabi kanimo og labi na gyud sa magatawa pag ko ani kay mong pagriet batug-atubag sunira sa kagnaan mayong gabi ninyo dia mga sister. Salamat sa inyong pagatiman namo. Nya labi na ni Padre Alin Arayan. Salamat Padre sa ako mga igagaw na nambong diha. Labi na sa atong mga taga Matalom usab silang Attorney Maningolo ug si Attorney Judge Ubos ug sa tanang mga kaparian sa Matalom. Ayong gabi kanyong tanan ug sa tanan nagsunod labi na tong taga radyo kay si Brad nga sige yung sunod ning atong programa. Mayong gabi kanyong tanan. Ako pangutana Brad Sok nga nag-ingon diha sa Mateo 1:23 ngadto 25 nga nag-ingon ang simbahan Katoliko nga si Maria birhen sa tanang panahon. Nabaday birhen nga human pagpanganak birhen lang gihapon. Unsa man katinawan ni Brad Sok? Ang katinawan niya na kung natong basahon ang Isaias 9:14 nga nag-ingon nga ang Dios gyud mo'y muhatag og timaan. Kanang gisgutan nga timaan ang buot sabot nga ang Dios maghatag og timaan nga ang Dios yun magpakita og gahom og milagro. Kadot kay kaya may nitingog ato sa ning pagngon kay nag-record pa mi. Nya na lang kay kitsa man ni wata kaila. Ato sa ning pagngon kay ato ning himuon nga di na makontak usa kay makuan man ta disturbo pa. Kapag kita ka hipos iyang numero. O balik-balik yapon. So okay, salamat kayo. Dong na Lapi, ang teksto na sa Isaiah 7:14. Ngang Diyos maghatag og timaan ang berhen manamkon, ang berhen manganak og sa kabatang lalaki ug paganganlag Emmanuel. Nga nakahulugan ang Diyos kauban nato. Mao na nga usa man ka milagro dili man na mahimo sa gahom nga tawhanon nga usa ka babae manamkon nga way bana. Mga anak ug bata nga wa sa ibana tungod sa gahom sa Espiritu Santo nga gingon ni San Mateo ngadto ni San Miguel Arcangel ug ni San Gabriel nga nitug-an kang Jose bana ni Maria nga yaw pagpangabubho niya na kay kanang gipanamko ni Maria lalang na sa Espiritu Santo dili na pagbulutan sa tao og nganlan ng bata og Hesus kanang kahulugan siya magaluwas. Mao nga usana kada kung milagrong ipakita sa Ginoo nga wa hilabti og lalaki. Nanamkon niya ng anak og kanang gipanganak ni Maria anak sa Dios nga matud pa sa dugma gihimugso samahan si Kristo sukad sa wa pay langit ug wa pay yuta. Gihimugso
nga iyang anak nga wa mawahi sa amahan. Kay dungan sa amahan nga mao si Yahweh nga way sinugdanan ug way katapusan, mao sa nang anak way sinugdanan ug way katapusan. Mao nang mabasa nato sa Teaching of the Catholic Church, doon ay imprimatur nga nag-ingon sa page 91, the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit are equal, only one Godhead, and they live in eternity. Masabi ni siya niya na nga, ang amahan nga mo si Yahweh, ang anak nga mo si Jesus, ang Espiritu Santo, Paraklito, usar ang ilang pagka-Diyos. O hingpit silang tulo sa pagkadili mamatay, lungtad sila sa walay katapusan, forever and everlasting. Mao na ang mabasa nato sa Teaching of the Catholic Church, page 91. Sa ato pa, kanang paingon nga the Trinity, the Father, the Son, the Holy Spirit, live in eternity. Way kamatayon. Muna kung patyo ng usa ka persona, mapil pagkamatay ang Holy Spirit, likewise the Father. Kay usa naman ang ilang kahimtang sa pagka-Diyos. O imposible sad nga mamatay kay ang Diyos di man mamatay. Matod pa ni San Pablo siyang suwat sa 1 Timoteo 1:17, ikaw Diyos nga nagmando sa isip hari sa kapanahunan. Ikaw Diyos Espiritu. Ikaw Diyos dili mamatay. Ikaw Diyos bugto nga dili mamatay. Asa man nato mabasa? Naa sa 1 Timoteo 6:18. 1 Timoteo Kapitulo 1, versikulo 17. So, mao na mga minahal ng igsoon nga usana ka butang atong ibutang sa dogmatic perspective ang kahimtang o ang kinaiya sa to ka persona sumala sa dogma. The Father, the Son, the Holy Spirit, wa pa magpakatao sa Kristo, they are eternal. They are spirit. And the meaning of eternal, no beginning and no end. Way sinugdan ug way katapusan. The Son is eternal. The Father is eternal. The Holy Spirit is eternal. They are not three eternals, only one. And the meaning of eternal being has no beginning and no end. Not subject to death. Because spirit cannot be killed. The spirit cannot die. Espiritu man ang Diyos. Ug di makapatay sa espiritu, di sa kakalansang sa espiritu di as krus. Mo nang doon lawas nga gihatag ang kamahan gikan sa dugo gunod ni Santa Maria, gisulob ni Kristo. Mo nang si Kristo nagluwas, nagtubos kanato. Hebreo 9:22, kun wa pay pagpaagas og dugo walay pasaylo sa sala. Sang dugo ni Kristo mo ang gihugas sa kasalanan sa kalibutan. Og diinput ng dugo gikan sa mahal nga Birhen, Santa Maria. Ato sang gisaulog ang Mother's Day karon, ang inahan sa tanang mga inahan kay gihatagan ni Jesus og bag-ong titulo ang iyang inahan. Diyang gilansang siya sa krus, gitutukan niya ang iyang inahan o gingnan niya, Moliere itsi filios tuos. Babae, sudungay imong anak. Ay pasabot niya sa anak mo si San Juan, Ebanghilista nga igagaw ni Jesus nga mo'y nagpaduol ug kuyog ni Santa Maria ang musaksis kamatayon ni Cruz nga diha sa krus. Og mitanaw siya ni San Juan, Filios itsi mater tua. Anak, sudong ang imong inahan. Og niadtong adlaw si Santa Maria na imong inahan sa tanang mga inahan. Marag sa ulog na to karon ng Mother's Day. Daghan tag magahandumanan sa atong pagtubo gikan pas pagkamasuso hangtod na dako ta manumduman na to unsa ka matinuuron ang paggam, pagamuma, pagmahal sa atong inahan kanatong mga anak. Murag dako kay tag utang buot sa atong inahan. Akong inahan na ihalin na sa laing kinabuhi og pilo-piloon di gid masaysay sa mga pung atong maggambalay or mapurong-purong tagpasalamat. Di ko kahimo pag sanggi o mga pulong nga takos ikapahuom sa mamumahon, mapinanggaon og mahalaron siyang kinabuhi, mga pagpasakit aron lang mutubo ang iyang anak. Kadaghan ko masakit, kadaghan siya magtakaw sa gabi
aron pagtanaw kung arang-arang ba akong lawas sa bata pa. So, mga hinigugma kong igsuon atong sa ulugon sa mga atong spiritual mother. Kay Jesus may ningon, anak, sulong ang imong inahan. Si San Juan Evangelista nagrepresentar sa mga katawhan sa kalibutan. O gitudluan kita niya nga makatawhan sa kalibutan nga ilhon nato sa Maria nga atong inahan. O si Maria sad gitudlo sa niya nga kitang mga katawhan nga mga tinubos, mga anak nga espirituhano ni Santa Maria. O si Santa Maria katingad-an ang pagkapili kaniya. Kaya daghan magkaing babae sa kalibutan. Mga buutan sad, mga limpyo sa kinabuhi, mga ulay sad. Pero ang mahal nga Berhen nakaangkon sa mga pulong sa amahan. Gikan gyud sa Dios Amahan. Ang Dios Amahan mingon ni San Gabriel, kining mga pulong nga ako ni. Pero ikaw, Anghel Gabriel, ikay mulitok ni ngadto ni anang babae. Mabasa na sa Lucas 1:28. Og mingon si Anghel Gabriel kang Maria, maghimaya ka, Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo. Ug bulahan ka sa kababayan-an nga tanan. Pagkatahom sa pagdaig nga nalitok ni San Gabriel. Pero si San Gabriel nahibaw, ako ning mga pulong matog sa Diyos Amahan. Ilitok ni nining mong babae. O niya ang mga babae nga natingban sa kalipay o gibati niya ang dakong himaya nga espirituhanon sa pagtuboy kaniya nga gihimaya siya. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, full of grace. Ginoo na kanimo bulahan ka sa babae nga tanan. Mo sa nakatuwa o Santa Maria, salamat. Gidayeg niya ang langit ng Amahan, gidayeg niya ang Diyos. Kung nakaingon siya, gikan karun ang tanang kaliwatan, magtawag ka na kog bulahan. Tanang kaliwatan sa ato pa, mga tinubos, mga dunay pagtuo kang Kristo nga nagpakatao sa kalibutan, anong pagtubos ka nato og nagtudlo sa hingpit nga paagi ug tulumanon sa kaluwasan. Mao nga si Maria nakatuwaw nga tanang kaliwatan sa mga tinubos, magatawag kaniyag bulahan. Muna kita mo tawag tag bulahan, o karon Mayo 13, mausad karon ang sumad sa unang pagpakita ni Birhen Maria niadtong tulo ka bata, si Jacinta, Lucia, o si Francisco, nga purting pagdaig nila sa kalipay nila niadtong pagpakita gyud sa mahal nga Birhen, unang pagpakita ni Birhen Maria sa tulo ka bata sa Portugal. O diha magsugod ang communication, ang pagditok og mga pulong, mensahe ni Birhen Maria ngadto sa tulo ka bata nga alang sa tibuok kalibutan. Mensahe sa pagrosaryo kanunay. Matod pa sa mga balaan, sunod sa misa, ang dako natong kahimanan. Ang great weapon that we have is the Holy Rosary against the demon, against the temptations of the world. Because Mother Mary is our intercessor. Not that she replaces Christ being intercessor. Kaya mabasa man nato na sa Roma 8:34 nga si Kristo naglingkod diya sa tuo siyang Amahan. Aron siya mga liupo sa iyang Amahan alang kanato ngayang mga tinubos. Mao na si Kristo ang dako nato nga intercessor to the Father. Pero nga ito intercessor sa kita nga katawhan, nagpatunga mo si Kristo o siya si Kristo ang mutuboy sa atong mga pag-ampog, pagdaig, ngadto sa langit ng Amahan o sa Santissima Trinidad. Mao nga kinanglan kayo nga atong pag-ampo sa tulo ka virtudes, faith, hope, and charity. Ngadto sa Holy Trinity, pinagay sa paglitok, nagatuo ako, nagalaom ako sa Santissima Trinidad. Balik ko na to. Nagatuo ako, nagalaom ako, ug nahigugma ako sa Santissima Trinidad. Nga sa atong pagampo,
atong gigamit ang theological virtues faith, hope, and love. Langitong Amahan, Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nagatuo ako, nagalaom ako, nahigugma ako sa Santissima Trinidad. Nagatuo ako, nagalaom ako, nahigugma ako sa Santissima Trinidad. O Ginoo, panalipdi ako sa tanang dautan, labi na sa sala, o ihatag kanako ang akong gikinahanglan nga espirituhanon aron ko maandam sa adlaw sa imong pagtawag kanako. Mao na ang matahom nga pagampo ngadto sa Holy Trinity. Kay gamit na to ang theological virtues, namely faith, hope, and love. Mingon kita, nagatuo ako, nagalaom ako, nahigugma ako sa Santissima Trinidad. Panalipdi ako sa tanang dautan, o hatagi ako sa magikinahanglan ako alang sa akong kaluwasan. Nagatuo ako, nagalaom ako, nahigugma ako sa Santissima Trinidad. Yahweh Yeshua Roa, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mao na itong litukon sa pagampo sa Santissima Trinidad. Gamit na ito ang nasa 1 Corinto 13:13. Mao kini mga dagkong birtudes kung mga hiyas nga Diyos nun. Pagtuo, paglaom, o ang paghigugma. O nining tutulo ang paghigugma mong labing dako. Mao ni atong gamiton sa atong paghalad o pagampo sa Santissima Trinidad. A very brief but somewhat a kind of prayer that elevate ourselves and our needs to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Mao na mga hinigugma kong mga igsoon nga manungdanon sa kayo nga may bawta nga si Kristo maumbugtong tigpataliwala. Taliwala sa bag-og daang tugon, diha sa pagpanubos. Mao na pong gilitok ni San Pablo sa Hebreo 9. Ato basahon ni Hebreo 9 kay manindot kayong pagkasulti ni San Pablo. May tungod sa uniqueness and singularity of this kind of pagkatig patalawala ni Jesus kanato. Muna basahon nato ang Hebreo Kapitulo 9, versikulo 15. Nga nagingon, og tungod ni ining hinungdan si Jesus mao ang manlalaban so sa kabag-ong tugon og sa nahitabo ang kamatayon alang sa pagtubos og sa mga paglapas nga naisakop sa nauna nga tugon, daang tugon nga mga gitawag og makadawat sa saad nga palulundon nga walay katapusan. So giulagway dinhi nga si Jesucristo mao ang atong bugtong tigpataliwala sa daan ug bag-ong testamento ug pinagi siyang pagtubos. Mao na iyang pagkausara kapag tigpataliwala sa pagpanubos. Pero doon na sa mga tigpataliwala nga gibutan sa Ginoo ang mga santos. Dagkot pagitatag mga sugang kandila o kining kandilana nga suga nga dako na kayong kahayag sa adlaw. Sama niya ng analogy nila. Ang kahayag sa adlaw mong kahayag ni Kristo o ganang mga lampara nato nga itong doon na sa pabilo, lana niya, dakutan nato musiga, mao na mga santos, gamay ra kaya na. Nganong di man ta mo pili si dako nga tigpataliwala nga way lain mo si Kristo kaysa mo pataliwala si Maria o mga santos, wa na na kinaglana. Matod pa nila. Pero di man ta kabutang sa itong kugalingon o pag-ugbok og katarungan nga mahimong supako nato ang Diyos Amahan. Doon namatay mapupo nga mga pulong o katarungan nga takos na itong maggamit sa pagsupak sa Diyos Amahan. Wa! Kaya nasuwat sa Kapitulo 12, versikulo 25, sa libro ni Ezekiel, ang akong pulong hingpit, ang akong mga pulong kinahanglan tumanon o sa wailangan pagatumanon. O niya sa Isaias 24:14, akong mga pulong tinuod matud pa sa Dios og ang akong gitinguha matuman. Sahon nato ang Isaias. Mayroong danon ni may bawta sa gahom sa pulong sa Dios. Kay say malimtan nato nga ang pulong sa Dios ilabihan ka may nung danon nga gikulit
sa eternidad, buot pasabot gigambalay sa eternidad. Sukad suwalay sinugdan ug way katapusan nga magamit nato ang gahom sa pulong sa Dios. O gisandig sa nato ang pagila nga the pillar and foundation of truth is the church. Nga ang patukuranan ug haligis kamatuoran mao man ang Santa Iglesia. Kay mao man naghipos sa mga balaang kasulatan ug mo'y nag-ayag kung hain ini ang ginganlan natog mga linamdagang libro, the inspired books. Mao na nga dili ta maka litok paglaing libro kay doon ako imigo ningo siya na may pag-ung libro Bradsok, the book of truth nako niya na ta magsulti ana kay ang usa ka libro nga idugang nimo sa Biblia dili na madawat hangtod nga ang foundation and pillar of truth will accept that. Kay daghan magayong libro nga mga balaanon kayo katong Imitation of Christ, pagkalaom mo pagkanindot sa mga mensahe. Pero wa gyud mingon i-appeal ni nato sa Bagong Testamento. Wa gyud. Tungod kay maingon nato kumplito na ang daang tugon 45 ka libro, ang Bagong Tugon 27 ka libro, 72 ka libro. Mao na compilation, mao nang hugpong sa ngalan natog Sagrada Escritura, the Holy Bible. Sa atong basahon ning gisulti ni Propeta Isaias, may tungod sa mga pulong sa Dios nga ingon ang Dios, ang akong mga pulong tinuod, nga akong gitinguha matuman. Niya ni sa Isaias 14:24. Og siyawi sa mga panon nanumpa nga nag-ingon sa pagkamatuod, ingon nga sa akong paghandom o paghuna-huna, ingon ni ana, ang akong gitinguha may tabo, ingon nga ang akong mga pulong tinuod, ang akong gitinguha matuman. So mo naggahom sa pulong Ginoo nga kuna kana iyang gitinguha matuman na, o kanang iyang mga pulong tinuod gyud dili bakak. Na si Isaias 14:24. Ang pulong sa Dios walay katapusan. Nabasa nato sa 119 sa Salmos. Ang imong pulong o Dios walay katapusan. So mo na ang gahom sa pulong sa Dios walay katapusan. Nasa Salmos 119, 160 atong basahon. Mga pulong gikan yun sa balaang lamdag sa Espiritu Santo nga magpahibaw ka nato nga dili nato among-amungan ang mga pulong sa Dios kay kini gahom og kini sa paglitok sa Ginoo nangamugna ang tanang mga makita ug dili makita by the power of His word. Mabasa nato sa Salmos that the Lord created all things visible and invisible by the power of His word. Pinagi sa gahom siyang pulong. Salmos 119 niya versikulo 160. Naganayon, kamatuuran man ang imong mga pulong, o ang tagsa-tagsa sa imong matarong nga pulong tulumanon, magapadayon sa walay katapusan. Ang kamaturan mauman ang natingban sa imong mga pulong, o kini magapadayon sa walay katapusan. Salmo 119, versikulo 160. O na nga, si Kristo nagpahinumdum yun na sa San Juan 3:34. Ako nagaingon kaninyo nga akong mga pinialan. Matud ba ni Kristo? Isultig yun akong mga pulong. San Juan 3:34, muning mabasa na to, kay ang gisugo sa Diyos, nagasulti sa mga pulong sa Diyos. Kaya ang Diyos wala magahatag kaniya og espiritu pinaagig tinaksanay. May tabo man nga tinaksanay na sa abilidad, wisdom, knowledge, we use that as a weapon. No. Ang iyang pulong. Kaya gisugo sa Diyos nga magasulti sa mga pulong sa Diyos.
kay ang Dios wa maghatag kaniya sa mga tao og espiritu sa pinagi sa pag tinaksanay. Kan tinaksanay sa to kinsay makidanmano na to, kinsay puno sa wisdom na to, kinsay puno sa knowledge na to. Ningon Ginoo, no, just lean on my word. Sandig sa akong mga pulong. Kay way makadaog niya na, way makalupig niya na, kay kanang akong pulong gahom. Gahom sa paglalang, gahom sa kaluwasan, o gahom sa paghimog nga milagro. The Word of God. So mga igsoon, mao to ang pipila ka mga puntong atong isgutan may tungod sa pulong sa Dios ug may tungod sa atong padayon sa atong buluhaton sa pagsangyaw sa maayong balita. Ang maayong balita pulong sa Dios. Ug kini mo ang gahom sa maayong balita nga si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw siyang pagkatao. Kini mo ang maayong balita kay siyang kamatayo na luwas ta. Ug siya namatay siyang pagkatao. Kasi kasulti nini, ang unang Santo Papa, 1 Pedro 3:18. Si Kristo namatay siyang kinaiyang lawas nun. Si Kristo namatay siyang kinaiyang lawas nun. Pero ningon si San Pablo, nga naay kahimtang ni Kristo, nga dili mamatay. O gisulti sa nini San Juan, Evangelista, sa San Juan 12:34, kita na ibaw, sa may naibawan, nga ang Kristo kanunay buhi o dili mamatay sumala sa kabalauranan. Balao din gisiguti pero naana sa Salmo 189. No, 89, 36. Salmos 89, 36. Ningon si Salmista David nga gilamdagan sa Espiritu Santo matud pa niya nga kaliwat ni David kansang kingharian dili maunsa. Ang kaliwat ni David walay katapusan sa to padili mamatay. Mao nang gipasabot kang Kristo nga naa sa Juan 12:34 atong nahibaw-an sumala-sumalaon nga ang Kristo dili mamatay. Namatay siya si Kristo sa iyang pagkatao. Pero wa mamatay iyang pagka-Diyos. Ngano? Na may nisulti. San Pablo nga linabdagan sa Espiritu Santo. Si Kristo buhi sa kanunay. Ngano? Kay ang iyang pagkapari walay katapusan. Hasa mabasa na sa Hebrehanon, Kapitulo 7, versikulo 24. Kapitulo 7, versikulo 24. Ang Kristo buhi sa kanunay. Kaya pagkapari, walay katapusan. Muna nga, duha man ang ginaiya ni Kristo, pagka-Diyos ug pagkatao. Muna nga ang Fundamentals of the Catholic Dogma, page 161. It is fallacy to say that God suffered. O sa kasayop ang pag-ingon nga ang Diyos gipaantos. O labaw nag-ingon tang nga ang Diyos namatay. Sa pagpaantos lang ani, sa na naka-fallacy, unsa na ka, nga inon na ito nga Diyos na matay. Magamping ta. We must always bow our heads to the Word of God, to the dogma. Kay ang Kristo, matod pa ni San Juan, Evangelista, 12:34, ang Kristo mulungtan o dili mamatay. So, kinsa tang mga sa pagsukol sa mga pulong sa Diyos. Dili mahimo nga, ilisdan na to sa itong pulong. Nga mo na ipatuuan na to sa mga tao. Di masugot ang Ginoo niya na. Nasa Roma, nag-ingon si San Pablo, kay dunay grupo sa mga tao. Nga ilang guyuron ang Diyos nga dili mamatay. Ngadto sa kahimtang nga sama sa tao ug mananap nga mamatay. Kuyaw, no? Pagkasultihan ni San Pablo, dunay pundok sa mga tao. Nga ilang guyuron ang kahimtang sa Diyos nga dili mamatay, ngadto sa kahimtang sa tao mananap nga mamatay. Di mo na mahimong atong guyuro na nga ang pagka-Diyos nga di mamatay niya, itupong na to sa Diyos. Ang Diyos nga di mamatay, itupong na to sa tao o sa mananap nga mamatay. Di mo sugot ang Ginoo niya na.
Nasa Wisdom chapter 14 verse 30. Duha ka gikaligut-gutan ako sa tao. Kung sila manudlog sayop, may tungod ka nako. Usak ka butang nga gikaligut-gutan sa Dios ang tao. Kung ang tao magtudlog sayop, may tungod sa Dios. O pagsimbag Dios. Kaduha, mo na gingon sa Sagrada Escritura. Book of Wisdom chapter 14 verse 30. Mo na nga dili nato guyuron ang Dios nga dili mamatay ngadto sa kahimtang nga mamatay kay di mo sugot ang Ginoo niya na. Di mo siya mamatay ngadto guyuron man nato ngadto sa kahimtang nga mamatay. Roma 1:23. Ani ang pulong ni San Pablo kay gilisda nila ang himaya sa kahimtang sa Dios nga dili mamatay o gipakasama sa larawan sa tao og mananap nga mamatay. O mo na. Ilisda na to nga ang Dios nga way kamatayon di mamatay, ilisda na to nga sama na lagtao ug samang mananap nga mamatay. Mo ni mabasa nato sa Roma 1:23. Ya dunay dakong dahunog sa balita. Dunay dakong dahunog sa balita sa tibuok kalibutan. Anyo 33. Namatay man ang Dios matud pa nila. Namatay ang Dios anyo 33. Unsa may gisulti sa libro ni Job. Libro ni Job, kapitulo 35, versikulo 14 ngadto 15. Kung ugaling ang Dios mamatay, mahawan, mamatay ang tanan. Ang mga langga mamatay, ang mga isda mamatay, ang mga hayop mamatay, lakip ang tanang tao, mga matay, kung ugaling ang Dios mamatay. Tiyo mo na? So ang dahunog sa dakong balita, malanog o gisilsil sa mga libro nga bato. Ganiyadong anyo 33, nangamatay ang tanang mga tao. Pero may balita na. Mga umino'y pagbanhaw sa mga patay. Pagkamatay ni Kristo, sumala sa San Mateo 27, 47, dahunog ang kalibutan o nangabuak ang mga lubnganan sa mga balaan. Nangaukal ang mga dagkong bato nga gitabon sa mga minatay o nangguwa ang mga balaan nangabanhaw atul sa pagkabugto sa ginhawa ni Kristo sa iyang pagkatao. Nangabuhi noon patay. Mamatay ang pagka-Diyos. Mao man ang gisulti sa balang kasulatan. Sa unang Santo Papa, si Kristo namatay siyang kinaiyas pagkatao. Pero ang iyang espiritu buhi. Sa ni mo paglansang so sa kay espiritu hindi mo makita. So ang gilansang maong ug namatay mo iyang pagkatao. Mo nang sa Teaching of the Catholic Church, doon na gyud imprimatur. Page 147. Binasayan na itong dinali. Kung dunay usa ka tawo nga moingon nga ang gipaanto sa krus mo ang Dios ug ang namatay sa krus mo ang Dios, kanang tawhana kun wa motuo nga ang namatay diha ka Kristo ang iyang pagkatao, gisakit, apan musulti siya nga ang gisakit mo ang iyang pagka-Dios ni Kristo, ang gipatay mao ang Dios nga si Kristo, sipong irihiya kanang tawhana. That man is heretical and contrary to the Scripture. Mo nang words. Kung ang in English, if anyone shall say that it was the God that suffered the agony and death on the cross, not his human body and soul. If that man says that, he is heretical. Tiyan mo na. Heretical, unsa man heretical sa tupa supak sa kamatuoran. Mara nga magampo ta nga hinawton ta nga palabihon na to, dili ang garbo, dili ang mga pamakak, dili ang bisag unsa nga katarungan, kay dili malipay ang Ginoo niya na. Nasuwat duha kining akong gikaligut-gutan. Doon na Biblia mo basa sa Book of Wisdom chapter 14 verse 30. Duha ning akong gikaligut-gutan. Kung doon ay taong magtudlo ug sayop, may tungod kanako. Kung mingon ta nga ang Dios nga buhi kanunay, dili mamatay kay espiritu. Ug kung mamatay ang Dios, patay tang tanan. Ang Dios di man mamatay. Nya doon ay mutudlo nga ang Dios namatay, dili na natarong. Sayop na ng panudlo, may tungod sa Dios. Mao ni nga akong gikaligut-gutan
kuno na usa ka taong magtudlo og sayop mahitungod kanako og magsimbag Dios ako ng kaligutgutan. So mo na nga dili ta maigo sa kaligutgot kun dili ta magpasagad tudlo nga diyang namatay si Kristo napil pagkamatay iyang pagka-Dios. Duha na namatay. Namatay iyang pagkatao, namatay iyang pagka-Dios, duha na namatay. Yan nasayop na ang ang sulti pamuong ni Kristo nga gisuwat ni San Juan. San Juan 2, 19:20. Mingon si Kristo, pati ako. Kay si katuok adlaw akong pabangonon ng akong patay nga lawas. Nakaroon ko namatay ang iyang lawas. Niya namatay sa iyang pagka-Diyos. Kaya ang pagka-Diyos mao may makabanhaw. Asa mabasa? Sa Deuteronomio 32:39. Nganingon ang Diyos, ako ang Diyos nga buhi. Ako'y mo pagkatao sa tao, o ako sa'y muhatag kinabuhi sa tao. Siya ay makabanhaw sa patay niyang lawas. Pero namatay mo sa ang Diyos. Kinsa pa mo banhaw? Ug duha na siya namatay. Namatay iyang pagkatao, namatay iyang pagka-Diyos. Di na mabasa sa Biblia. Ug giang ko na sa mga advocates sa God died literal. Sa question 4, answer 5 and 6. What is literal death of God? It is truly that God died. The second person of the Blessed Trinity, Christ who is God, was dead. And it is not a figurative, it is real death. He lost his life. Tiyan mo na. Niklaro nga kanang God died literal. Si Kristo gyud nga Diyos mo'y namatay, nawadag kinabuhi. So duha na namatay. Namatay iyang pagkatao, namatay siya niyang pagka-Diyos. Wa na mo banhaw siyang pagkatao. Di nakatuman si Kristo sa mga pulong. Mga na mga inigugma kong mga igsuon. Nya sa di pa tamaw tapos kay niya naman si Dennis Abarquez ato sa ning patingugon kay 14 taong gahangos pa ning lakaw pasig do na siya importante nga mensahe umang pangutana. Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsok og mayong gabi sa tanan og sa nagsunod sa live streaming mayong gabi kaninyong tanan. Barsok akong pangutana about ining mga anghel. Kay matod pa sa mga laing reliyon nga ang anghel dunay lain-lain nga klase. Akong pangutana ni Barsok unsa may mga ranggo kining mga gitawag nato og mga arkanghel. Kay moingon man sad ang uban Barsok nga labi na gyud sa mga saksi ni Jehova nga si Kristo og si San Miguel Arkanghel maora ni. Nga unsa man ni katinuod Barsok nga ang si San Miguel Arkanghel og ang atong Ginoong Kristo sa ilang doktrina usara. Unsa man ni katinuod Barsok? Unsa ka tinuod dili gyud tinuod. Naman na sa Hebrehanon 1:14. Nga mga anghel espiritu nga gibuhat sa Dios pagalagad kaniya. So the angels are spirit created by God to serve Him. Mao na mga anghel, ya ang mga nagalalaing mga kinta kahimtang sa pagkanghel kanang ingon imong arkanghel, archangel, angel mo na sila super labaw o mo na San Miguel Arkanghel. Pero ang mga anghel San Miguel dili na mo si Kristo lain gyud si San Miguel nato na mabasa sa Balaang Kasulatan nga mga anghel alagad ni Kristo sa San Mateo 4 human mabuntog ni Kristo ang mga tintal sa yawa katuo siya tintala nangabot ang mga anghel ug nag-alagad ni Kristo. So si Kristo tatoy mo alagad nila pero nabali ang kanang ingon nga ang Kristo maura si San Miguel Arkanghel. Dili na tinuod. San Miguel is created while Christ is ingan lang siya begotten by the Father. Not made, not created, begotten by the Father. Gihimugso siya sa mahan sukad sa walay sinugdan ug walay katapusan. Way nag-una kanila nga mahan ug anak dungan nga walay sinugdanan. Mao na nga sayop ng ilang gipanulti pero sa iluon lang kay basin nga moro na naabot sa ilang mga panghuna-huna. Doon ay arkanghel, doon ay ingan lang natong mga kining anghel nga doon naman ni 9 choirs of angels, lain-laing mga katungdanan nga ihatag sa Ginoo kanila. Pero usar na kapag anghel nga espiritu nga way kamatayon. Espiritu muning mga anghel nga gihimo pagalagad sa Dios sa nasa Hebreo kapitulo 1 versikulo 14. So di pa ta malimot ato na yung pasalamat o kini atong mga
nadawat sa mga pagpasalamat sa atong mga igsuon sa Talisay City tungod kay ang mayor ni tagbo gyud sa mga dagkong problema kay nagsunod-sunod man ilabiyang kainit no na daghang mga sunog. Usa ka dakong sunog dias poblasyon 93 ka mga balay na sunog na abo. Nya gitukuran ni mayor og bagong balay. O ingon siya nga data-datahe lang ninyo. Pero ang mga kaigsunan nato mga biktima ingon siya mayin mo no to mayor blessing kay salihan mig hingilin diri. Nya na uting kay noon sa papilis nga ang tag-iyas mong yuta ang ilang gitarukan, iyas gobyerno. Muna nalipay sila. Niya gitagan pagyog, gihimuan pagyog balay nga sila na mo data-data. Lipay kayo mga kaigsunan nato. Unya ang taga-bukid, doon ay mga high schools, nailaing mga barangay sa bukid, doon ay mga high schools. Niya sa poblasyon na ang national school. Why tuition fee? Daghang kay mga batanon sa nailaing dapit sa mga barangay sa bukid ug patag nga kabus og mga ginikanan nakat dawat og mga diploma, graduate sila sa mga kurso nila, lipay kay sila. Ug sa Talisay Hospital kun tunggo ta dito matay kwarta kabus kayo, way bayad ang doktor, wa sir bayad ang tambal. Marang lipay kayo mga katawhan ug nadawat ni mayor ang ug siya mga kauban ang Pacific Iyalan to og Asian Pacific Luminar Award, usa ka taas nga award sa mga pakigbisog pagharong sa mga problema sa katawhan. Yan nadawat sa niya ang Seal of Good Governance. O kauban niya nalipay sila ang iya sang asawa si Ria Golias, Congresswoman sa First District, unom ka LGUs nakadawat og mga lain-laing mga proyekto o mga tabang pinagi ni Congresswoman Ria Golias. O ang Vice Mayor si Honorable Richard Chuy Fernandez Asnar, ligdong buutan, matinabangon kayo si mga kabus. Unya ang mga councilors, morning musunod sila si Nicole Golias, Maning Cabriana, Rodi Cabiga sa akong pagumangkon, si Danny Caballero, si Gail Restauro, si Perdi Rabaya, si Atty. Rocky Bass, si Alicto Bacalto, si Fi Ilanan, si Josefina Consial, ABC, o si Honorable John Restauro, SK. Nagtigom sila kanunay pagtabang sa mga buluhaton, pagpanday o mga ordinansa nga makatabang sa mayor, pagpalungtad o mga proyekto para sa mga kabos. Ug niyo ng mayor, di ko ni mahimo ugwa sa nga akong makauban. Ya, pasalamat niabot si Dennis Abarquez, o salamat sa mga igso nagsunod ning atong tulumanon katinawas pagtuuban nato si Dong Lape o si Julius Kaputulan o si manager nato Reverend Father Phil Marfil nga dunay bidlisiw sa maing balita. Iyang programa nga nindot kayong paminawon, matulunanon kayo. Balik ta sa studio Dong Lape. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puersa!